Padung mi sa Sugod, Giwanon River. So, shout out dito sa mga bigo na ko na naa sa Canada. Jerris. Nabot namin dito sa Giwanon yun. Problema nyo. Kaya wala may irisan. Kapag imitualya, yung maligo ko nung ito mo, cook ko. Kailangan nyo, kahit naman ninyo. Wala naman isang paskat mo. Yan, ang tagmasti nyo. Kasi ako na ikaw kumasi eh. Wala man may puwan. Wala may tuwalya. Manure, maingod to. Uli na lang mi, kay wami malingaw diri sa Spring. Kay daghan kayong tao. Nya, di pagid mi kibaw mo lang oy. Mubo pa jud kay mi. 7 feet. Nya, ako 5 feet ra. Akong kauban kay 4 feet. So, sorry Nyor. Balik mi sa akin Nyor. Igo ra mi ni tudlong kadyok. Ya, kay ang dagat kay dagat tubig kay mura ra kuno dagat. Parat-parat kadagan mo kay nangihi. Maraton Nyor, unya na sad. Ba Aichi. Okay, kami malingaw dito sa Giwanon. Awa, na sa tinti. Ito na kayo. Dapat sa mukha, doon lagi sa mukha nyo. Salamat. Yan. Tingnan kayo. Yan kayo kayo ano. Ay, katandaan nyo. Ano ko na sa bridge? Aichi. Yan. Gusto kong malik ko 50 entrance. Yan. Para na may libranan sa Jingko. Kapaya ka 350. Doon mo. Yan. Katis sila 500. Naman. Daanok. Kapala mo. Shout out sa mga kuwan. Mga New York sa kuwan sa Linas Extension. Sa akong videographer.